Dagoy ko'y sa usa ka linalang nga biktima sa panlubing. Wa siya basayon kung kinsa ang iyang tangpan aron mahuptan niya ang matuod nga hustisya. Ikaw ang magsasa! Ayaw ko inuig sa kasalanan nga imong gibuhat! Dili ako ang tinuod nga magkasasa! Ikaw! Ikaw ang utok sa krimen! Hinungdan nga dagang binuhat nga naangin! Ikaw ang magkasasa! Nagbinasulay sa paghitabo sa palibot din ni bugtaw nila ang hustisya. Kinsa man ang makasulbad din. Ang balaod mo'y makasulbad sa tanang suliran sa kinabuhi. Apat tungod sa balaod, nambug na ang kasalanan. Kung wala'y balaod, wala'y makasasala. Apan ibuhat ang balaod, aron tul-ilon ang hiwing binuhatan. Tungod sa balaod, makampod sa matag-usah ang matuod na hustisya. Kini si Attorney Paul Wabinal sa Tormanon. Kini ang balaod. Kini ang balaod. Mga kasinatian sa kinabuhi nga gipadangat tini sa atong tulumanon aron matagan og katinaawan ang mga linalang nga uhaw sa hustisya, malamdagan usab ang hunahuna natong nagdungiraw sa katarungan. Kini ang balaod, gisuwat og ubos sa direksyon ni Rudy Prado, musika Boy Baha, teknisya Lorito Maravillas, supervision ni Per Urig Salinas Dudano. Gidalit ka nato sa Cebu's Extremes Travel and Entertainment Provider Corporation ug sa Bumbo Radio Production Center. Kini ang balaod. Karon sa bag-otang sugilanon dinhi sa tulumanon, kini ang balaod. Tawo ka lang ko ni Diyosa nga ni Repail, atorne. May mga anak. Sa buhi pang akong ginikanan, may gibaligya silang bay nga natarog sa among yuta. Dili kayo dako ang kabilin sa yuta sa among ginikanan kay may 2,000 square meters lang kini. Kunya limaming managsuon na magbahin. Hangtod karon wa pa namo mabahin sa managsuon ang lote tungod lagi sa problema. Kay na problema sab mi sa nakapalit sa bay nga gibaligya sa among ginikanan ni adto sa buhi pa sila. Kay dili man mo pahawa sa luna nga ilang gitukuran sa bahay. Gani, giyang ko niya nga apil ko no sa ilang pagpalit ang yuta nini nga 300 square meters. Dinay na ko suglon pagsaysay ninyo ang akong problema. Papahawaan na ka nang nagpuyo diya sa bahay nga natuhkod sa lote sa atong ginikanan. Nagkisulti bitaw ko sa nagpuyo diya sa bahay. Dili ba mo pahawa kay kuno? Gipalit sa ilang ginikanan ang baong bay gikan sa atong ginikanan ni adto. Onya, gamito naman nato ang yuta kay atong bahinon sa lima natong managsuon. Ikaw na magani nila ang bay? Bali 300 square meters ang gisakop sa ilang bay ni Nador. Pakigsulti e ka na si Nador. Sulti e nga bahinon na sa managsuon ang kabilin sa atong ginikanan. Oh, inikabot ni Nador gikan sa trabaho sa headquarters. Magigsulti ko niya. Tagali og duha ka buwan nga mupahawa na sila diha sa ilang gipuy-an. Nganong niya ka rapay? Unsay mong toyo? Kuan sir, gipahikay na namo ang judicial partition sa kabilin sa mong ginikanan. Kining bay nga inyong gipuy-an, nasakop kini sa yuta sa among ginikanan. Hoy, Rafael, wa malilinaw ninyong managsuon nga gipalit sa among ginikanan sa buhi pa sila kining bay nga among gipuy-an.
kabilin kini sa mga sunod sa among ginikanan. O palatalog sa luti sa among ginikanan kining bay nga inyo gipuy-an karon. Sa pagpalit sa among ginikanan ining bay, gikan sa ginikanan. Apil na ini ang yuta. O siya apil ang yuta. Ang bay ra ang gipalit sa imong ginikanan. Mao kini sulti sa akong amahan sa buhi pa siya. Ah, di ko mo nga way labot ang yuta. Gibaligya magani ang bay, ang yuta Painoon, nga dili apil pagbaligya. Kung gipalit man sa imong ginikanan ang luti nga gitarukan sa bay, nga gipalit sa imong ginikanan, hayo ang dokumento ni ini. Ang deed of sale. Ipakita na ko ang deed of sale nga gipalit sa imong ginikanan ang luti uban sa bay. Nadunot na ang papel sa dihang nagianta og kusog ka bagyo. Kay gubagod ang bay sa bagyo. Di na apil pagkadunot. Anong inyo masab gipaayo kining bay nga unta naguba naman sa bagyo ni adto? Ang di na mo ipaayo. Asa mi puyo? Kung di na mo ayuhon ang bay nga naguba. Inyong gipaayo kay plano mi ni mo nga ang kunon lakip ang yuta. Dili mi mo pahawa dinhi sa bay. Kay kabilin kini sa mo ginikanan nga namatay. Sa akong lang giingon nga bay ra ang ninyo ang gipalit sa imong ginikanan. Way labot kining gitukuran sa bay. Lakaw na lang Rafael. Kay kung di gani kung makapugong karon, tingalig, ha, makapauli ka sinyo, ngawani o! Onsa naman, Rafael? Gihingin na ba nimo sila senador sa atong lote? Nagkasulti mi ni senador lang nining. Dili sila mapahawa silang bay nga agipuyan. Kay napalit ko no kini sa iyang magidikanan sa atong ginikanan ni adto. Maolage. Napalit sa ilang ginikanan ni adto. Apan hagbay ra tong naguba sa dihang nagian og bagyo. Oya, giayaw man nila. Gipanindutan pag gani. Atong yuta ang gitarukan sa ilang bay. Sulti ni senador nga apel man ko sa pagpalit ang iyang sa iyang ginikanan ngadto sa luti nga gitukuran sa bay. Dili oy. Way labot. Gisultian ko sa atong amahan og inahan nga way labot ang luti sa ilang pagbaligya. Ang bahay ra ang gipalit sa ilang ginikanan sa buhi pa kini. Labing maayo nang. Ikaw lang ang makisulti ni senador. Kay gibahalan ba ako niya nga putlan ko sa o kung mabugos yun ko nga ato gyapon ang luti nga gitukuran sa ilang bahay? Makisulti o niya ako sa asawa ni senador. May pa. Pasabtaw niya si Lina. Sagi kasabutan sa ginikanan ni Nador o sa atong ginikanan ni Adto. Dinhi man ang imong manghud gahapon. Nagkasulti man sila sa akong bana. Unsa may imong tuyo karon nining? Gipahikay na namo ang judicial partition sa among lote nga nasunod sa among ginikanan. Nasakop kining luti nga gibarugan sa inyong bahay. Gisultian ko ni Nador bahin sa sitwasyon ning bahay o yuta nga gitarukan ni ini. Napalit man kini sa ginikanan ni Nador sa inyong ginikanan ni adto sa mga buhi pa sila. Ang bahay ra ang gibaligya sa ako mga ginikanan nga adto sa ginikanan ni Nador. Way labot ang luti nga gitarukan sa bahay. Imposible sab kayo nga mamaligya ang inyong ginikanan ug bay unya way labot ang yuta. May kabuot ako ni adtong higayon na. Sa dihang nagsabot sila si tatay ug nanay sa ginikanan ni Nador. Bay ra ang gibaligya sa akong mga ginikanan ngadto sa ginikanan ni Nador. Gisultian man sab senador sa iyang ginikanan ni adto nga apil ang luti sa ilang pagpalit ni bay nga among gipuy-an karon. Hain man ang kasulatan nga mupamatuod nga apil sa pagpalit sa ginikanan ni Nador ang lote nga gibarugan ning bay. Ipakita nako. Hagbay rang nadunot. Pila gud ka bagyo ang milabay nga migusbat ning bay. Nawa nang ilang kasuwatan bahin sa pagpalit ning bay og lote. Wa mamakak ang akong ginikanan. Gani nakadungog yung ko sa ilang gikasabutan. May gipirmahan man gani sila si tatay og sa ginikanan ni Nador. May gipirmahan man ka sila. Bakit asad mi sa dokumento nga bay ra ang gibaligya sa inyong ginikanan ngadto sa ginikanan ni Nador? Bakit ami, kay kung naa mo ipakita, mupahawa mi din sa inyong lote. Apan bay rin yung among bay. Kay nakagasto man miniini sa pagpaayo.
kawaon tayo at tinis sa atong bahay nga gipuy-an, mami. Maoy gusto sa mga taong hakog, anak. Ang kunon pa kining gibarugan sa atong bahay. Watay sila mahadlok ni daddy, bisag pulis si daddy. Abi kay may kabilin silang nasunod sa ilang ginikanan. Daginuton pagyud ning gamay ng luna nga kabilin sa ginikanan ni daddy nimo. Bati ay sila, mami. Kay lokon man nila nga atong yuta. Di sila makabawi ni ini. Naagot tay balaod nga manalipod nato. Manining, ay pasugot nga, dili kita mo ang konsaluti nga gibarugan sa bahay ni Sergeant Nador. Kay dako kining problema. Dili ka na sila mapawa. Pasabto lang ko niya na ko ang uban ko mga igsuon bahin ini. 300 square meters good ka nang gisakupan sa bahay nila ni Sergeant Nador. Ma, ilagyo kong ila pagyugi kural ang luti, bisan dili ilang yuta. Giang ko nilang yuta. Bisan bayra ang gibaligya sa among ginikanan ni Adto. Wa man ka sila ipapilis nga gipalit sa ginikanan ni Sergeant Nador ang luti. Mapawaan na sila sa ilang bahay, ma. Nakigsulti na bitaw ang imong uyuan nga si Rafael ni Adtong Pulis. Nasuko man hinoon. Gibaharan pa gani si Rafael nga patsyon kung mamugos mangyod nga papahawaon sila sa ilang gipuyan. Nagsalik tingali siya, ma, kay pulisya. May armas. Ay, problema, yun namong managsuon. Kung si Kinsa ang maangkon sa luti, nagibarugan sa bahay ni Anang Sergeant Nador. Sa 2,000 square meters ng nining, bahinon sa lima nato ka managsuon, tag 400 square meter ang matag-usa nato. Dili mo sugot ang akong mga anak. Nga kami ang moangkon sa dapit nga gibarugan sa bahay nila ni Sergeant Nador. Dili mo sa musugot ang uban natong mga igsuon nga sila ang makaangkon sa luti nga naturukan sa bahay nila ni Sergeant Nador. Dili lang nato i-appeal ang 300 square meters pagbahin sa lima natong managsuon. Musugot kang uban natong mga nagsuon nga dili nato sa kupon ang luti nga gitarukan sa bahay nila ni Anang Sergeant Nador. Gibinlan yung tag-problema sa atong ginikanan. Anong gibaligya man sa dila ni Papa ug Mama ang atong bahay ni Adto? Nagsige manggod og hangyo sa atong amahan, ang amahan ni Anang Sergeant Nador, na paliton ang atong bahay na wapa na papuyi. Kay gidemolish ang ilang Pinoy-anan ni Adto. Kay gigamit as tag-iagod sa yuta. Gibaligya na lang nila ni Tatay ug Nanay kay oh, may nagpuyo sa maong bahay. Pero uy, labot ang yuta. Karon ang sumusunod, kita. No, ina problema. Kay ang kunon sab nila, apil ang yuta. Ikihanat to sila kung dilip mo pahawa. Aron, idimulis ng ilang bahay. Bilang ko sa dagat na apoy. O nga naman, kinsa na inyong gikaaway nga inyo mang ipatawag din sa barangay? Kapitan, kuyog na ko karon ang akong maguwang, si Manang Nining. Kay reklamo na mo ka ng sarinto sa pulis ka na nagpuyo sa among luti. Sa ako nag-iingon sa mga residente din sa itong barangay, mesa nun sa kagamay ang luna sa yuta, diligid pa po'y anong laing tao. Aron, dili ba problema sa umaabot ka panahon? Ay, koan manggod kapitan. Sa buhi pa ang among mga ginikanan, may lain ming bahay nga wa na mapuyi. Saksig yung kuniini, kay dako naman kuni atong higayon nakap. Gibaligya sa akong mga ginikanan ang bahay ngadto sa ginikanan ni Anang Sarhento Nador. Pero, way labot ang luti. Ang bahay ra ang gibaligya. Sa dihang namatay ang ginikanan ni Nador, sila na ang mipuli o puyo sa bahay. Naguwa naman unta ang bahay nga gibaligya sa mong ginikanan, kapitan. Yatong panahon sa Kusuga Bagyo. Unya, gipayo man nila ni Sarhento Nador. Gihimong semi-concrete. Maong murag bago na sab ang bahay. O gano'ng waman sab ninyo, Badlong, nga na dili paayo ang bahay kay dili ilang yuta. Muingo naman ka na sa si Sarhento Nador, kapitan. Nga apil ko no ang luti sa pagpalit sa ilang ginikanan. Maong dili magpabadlong. Kung naa sila nahuptan nga kasulatan nga apil ang luti sa ilang pagpalit sa bahay sa iyang ginikanan, awa na mo'y mahimo ni ini.
kung gibaligya naman tinuod sa inyong ginikanan, Rafael. Ipagitaan bitaw na ako dokumento, Kapitan, kanang sarhinto. Wa man siya ipagkita na ako. Kaya nadunot na kuno ang papel sa dihang giguba sa kusuga Bagyo ang ilang bahay. Alala, sige. Ipatawag na to kanang maong pulis nga miangkon sa inyong lote. Aron ato kining mahusap. Na si Sergeant Nador, Mrs. Duty pang akong bana dong. Tuwa pa sa presinto. Nga naman di ay? Paliwag lang kong dawat ini sumon gikan sa barangay. Aha? Sumon? Nga nung gipadadaan manog sumon ang akong bana? Nairiklamo. O, dawat ta, Mrs. O. Kinmahirang niyo. O, papamatood nga, nadawat ninyo ang sumon. Dawata kining sumon, Nador. Ha? Sumon? Gihatod man ka na din sa barangay Tanod. Oh! Kinsang may reklamo sa barangay? Basahang sumon kung kinsang reklamante. Oh! Sila may kiha sa barangay? Kinsagod nga sila ang imong buot ipasabot. Ano mga managsoon? Nining o grafail? May reklamo din sila sa barangay. Gusto gyud nila tang palayason din sa tong bay? Nayabag na sila? Ako ato sa Rafael B. Sila bay? Ha? Ikaw na ay sa rin to? Ganong kiha mo nga ito sa barangay? Unsa'y buti pasabot ninyo, ha? Away? Dili may gustog away, sir. Gusto lang naman managsuon nga mahusay ta nga to sa barangay. Sa inyong pagreklamo nga to sa barangay, hagis akong katungod ang inyong gibuhat. Ato lang ta mag-istorya sa lupon sa barangay o mga adlawa, sir. Kay dili ta mahusay din eh. Kung kita lang ang magsultian na din eh. Hoy! Abilin ang putahan, Rafael! Huwag pa mahuman ato pagsulti. Bastos kang pagkatao, ha? Manira kang putahan. Bisa lagi sorti pagkan mo. Gisong kadaay ni Sarhento na Dora File. O malang nining. Hilibang suko adi sil na Dora kay bisumbong ko nota sa lupon sa barangay. Ang-ang, dili ta mo sumbong. Nga dili man siya makasabot sultian. Salig lang siya kay pulisya. Bisan pulisya, may balao yun ta. Nga maoy mo husay sa atong problema. Ug mas buntag, muatumang ta sa lupon sa barangay aron solbaro ning atong problema bahin sa pag-ukupar ni Sir Nador sa luna sa atong yuta nga nasunod nato sa atong ginikanan. Naglagot yung kong Rafael. Wa simula ho tayo katubang na ako. Disirhan ko sa ilang putahan? Huwag yun siya mutaho di mo nga naamag ka sa serbisyo. Napakita yun sila sa ilang pagkatao. Nga way edukasyon. Kung ikaatubang ni mo sila nga to sa lupon sa barangay, kasabiin ang managsuon nga buot mo hikaw sa tong katungod. Kung di ko makapugong, tingalik, mapatay pala ko sila. Ayaw lang pagpatay. Mapriso ka unya. May mga anak rabata nga imong gipakaon. Unsa unya ang kaugmaon sa atong mga anak kung mapriso ka. Malineng, mukoy ko sa inyong husay ug masalo po sa barangay, ma. Leo, mayo hinoon nga mutambong ka sa husay sa lupon sa barangay. Aron mahibawaan sab ninyo ang lintunganay sa atong problema. Bahin sa yuta nga nasunod na mo sa among ginikanan. Buot yun ang kunon ang parte sa inyong yuta nga nasunod. Kay nagsalig man siya ng pulisya. Dili ta mahadlok og pulis. Kung naalang ta sa katarungan. Kuno siya ay kapakitang dokumento. Nga gipalit sa iyang ginikanan ang lote. Nga gitukuran silang bahay. Nagpasabot nga
Wa sila ikatungod sa lote nga gibarugan karon sa ilang bahay. Maugkat mangyog kini ugma ba ngadto sa lupon sa barangay? Ma. Mm. Kung wa siya ikapakita ang papeles nga gipalit sa iyang ginikanan ang lote, papuwaan na yun sila sa lote nga ilang gipuyan karon. Papahuaon gyud aron dili na masamo kining yuta nga nasunod namo sa among ginikanan. Oh, niya na ba ang tanan din sa lupon? Niya na bang managsuon, Kapitan? Salamat nga gihatagan ni Mugbili ang among pagdapit ni mo, Sergeant Nador, din sa lupon sa barangay. Tungod kay mereklamo man kining managsuon bahin sa imong Pinoy-anan karon. Paminaw, Kapitan. Ay akong isay-isay ni mo ang tanan akong kasayuran bahin sa luti ugbay nga among gipuy-an karon. Ang muuna pagsulti mao ang reklamante. Apan sa dili pa, akong gihangyo ang mataghabig, reklamante ug ang gareklamo nga likayan ninyo ang pagpataas sa inyong tingog, ha? Kasuko aron mahusay ta sa inyong problema. Oh, Kapitan. Karon, ihatag na akong higayon sa reklamante pagpahayag sa iyang sentimento. Hinungdan nga mereklamo siya dinhi sa lupon sa barangay. Ang akong magwang ang musay sa inyo, Kapitan, bahin sa problema. Sige, Nining. Isulti ang inyong aligasyon. Kapitan, niadtong buhi pang among ginikanan, maingon man ang ginikanan ni Sarhinto Nador. Mihangyo ang ginikanan ni Nador nga, paliton ang among usa ka bahay nga wa na mapuy-e. Kay lagi, gidemolish ang ilang gipuy-an, tungod kay gigamit na sa tag-iya ang yuta. Tungod sa kaluoy sa among ginikanan, Kapitan, sa ilang ginikanan, misugot ang akong amahan o ginahan nga ibaligya sa iyang ginikanan ang bahay. Apan, huay labot ang lote nga gitukuran sa bahay. Pasulti ako, Kapitan. Misugin ako ang akong amahan o ginahan nga gipalit nila ang bahay sa ginikanan nila ni Nining o Rafael. Apil ang yuta ini. Busa ako, kay bugtong anak sa akong ginikanan, mo'y makasunod sa property nga napalit sa akong ginikanan kaniadto. Baka ka na, Kapitan. Way labot ang pagpalit sa lote sa dihang gibaligya sa among ginikanan ang bahay. Namaka ka na si Sarhinto Nador. Dini natapos ang sab ang lain pang-alib sa tong sugilanon dini sa tulumanon. Kini ang balaod. Sa dili pa kami mubiya tuguti nga ipalik ang inyo ang naghatag kinabuhi sa tong sugilanon karon. Sa papel ni Rafael Rudy Prado, Nining Miriam Traso, Silida Rona Garpa, Nador Double A, Jase Catherine Jaca, Leo De Carbonell, Nisi o Kapitan Kati Paninsoro. Kini maong sugilanon, gisuwat og ubos sa direksyon ni Rudy Prado, musika Boy Baha, technician Lorito Maravillas, soundman Double R, supervision ni Bel Uring Salinas Tudalo, gidalit kadato sa Cebu's Extremes Travel and Entertainment Provider Corporation ug sa Bombo Radio Production Center. Kini ang balaod. Ang